may buntag sa tanan mo rin mong ginabuhat karon basta panahon madomingo malingki mi ba ya kani among import na mo sa basketball kuyaw ko ni mo lang kuyaw ni mo layat ba Sukama. ikabigson lang ni siya namo slide dula gud niya madlok ko siya makubid ba mo lang magmask siya Ano kasi pinamalan nito? Pero ma-upload sa vlog? So mga katablers sa dili pa may malingki makaon sa may udong kadiyot kay murag ang among tiyan magigutong kadiyot gamay ba. Reklamo mo niya ko ang volleyball player na mo, volleyball basketball player na mo kay mulayat siya niya. Mana magkabusok ko, saan ka po nila? Siya ragi usa tao diri sa customers sa Book Restaurant. Way kauban siya ragi usa. Loy ang kinabuhi diri sa restaurant siya ragi usa. Siya manghugas, siya muluto. Siya mulimpyo CR tanan kompleto. Kompleto na siya ba? Di ba? Kompleto na siya tanan. Nyawam unsay kasulti nimo diri nga spon. Oh, Round yung kailangan ano? kuha na batiro kayo mga tao diri. Nagbatero kayo. Oh. Unsay nagbatero ba? Bisaya. Kuha na siya ng gwapo ko. Sa Pilipinas dili gini pwede. Siya mo'y muluto, siya mo'y muhugas tanan. Siya nag-iusa ni nga restaurant to, daro. White tao. Siya cashier tanan, siya tanan. Siya mo'y gaswildo siya kung galingon, cashier siya, hugas siya mo'y gaswildo. No. Tanan. Siya mo'y gagawin tanan. Hinlog CR tanan kompleto ni siya ra isa. Kana makita nato nga diri gud maningkamot sa mayo. Bayad ba? Wala tayo sampul yun eh. Sampul sa pagsuyok sa udong ba? Ulayat pa nyo na sa basketball na kanya kuman mo na yung kwansa. Layat kayong kamang. Napati na